Padayon ang pagtrabaho karon sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD sa naguba nga valve diha sa Buhisan Dam. Wa pa lang gyud hingpit nga mahabwa ang tubig gikan sa dam tungod sa gagmay nga mga kakulian sama sa nagpadayong paglimpyo sa discharge pipe nga mokonektar paingon sa Tisa Filter Station. Matud sa MCWD, karaan na ang barbola sa dam gani kapin usa ka gatos ka tuig na kini nga nagbarog o gigamit. Ug aron maayo kini kinahanglan nga habwaon ang di mo menos 20,000 cubic meters nga tubig sa hinay-hinay nga paagi aron makontrolar ang kusog nga pagbugwak niini. Kagahapon mitabang sa MCWD ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CCDRRMO sa pagpanguna ni retired General Aderson Kumar. Ilang gisukod ang gilawmon sa dam aron makontrolar sa MCWD ang posibleng pag-awa sa tubig sa panahon nga ipagawas na ang tubig sa dam paingon sa Kinalumsan River. Subay sa pasiunang pagsusi ni Kumar, ang dam adunay gilawmon nga 14 metros. Kani nga barbola mo na pinaka-importante nga maayo ni sa madaling pamaagi kay lagi ang ato ang pipeline sa kabarangayan medyo hinay ang flow sa tubig. So na diha ang aberya sa iyaang flat sa iyaang barbola. So dapat ilisan og bag-o kay medyo dandaan naman na. So muna siya atong gitan-aw before sila mag-discharge og tubig going to pipings nya going to kanal kay ato mo nang ginatan-aw og di ba ma-overflow. Sa bahin sa MCWD, gipasalig ni Arvin John Matthew Haluwage ang labaw sa Water Production Division nga dili makaapekto ang ilang pagtrabaho sa supply sa tubig padong sa mga kabalayan. Kini tungod kay duna na sila'y laing alternatibo nga giandam. Wala ra sa pagkakaron ma'am kay naatay gi-add dinhi nga tubig pag substitute sa nawala nga tubig. Pero mas maayo manggod ma'am kay mas barato ni ang tubig sa Buhisan Dam. Kadto siya ma'am ang among gigamitan ato groundwater, gamit ta og kuryente. So dako gyud ang gasto sa pagproduce sa tubig. Kare dire gravity ra man ni siya. So mao na siya nga importante sad gyud ang Buhisan Dam nga ma-repair. Nasayran nga mo supply matag adlaw ang dam og unta 5,000 metriko kubiko nga tubig ngadto sa mga linya sa MCWD. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.